Mayong Martes everyone. Tuguti ako nga mohatag og pagkaon sa kalag karong buntaga nga mao ang pulong sa Dios. Nga makita dia sa Juan 6:29. Usbon ko makita dia sa Juan kapitulo 6 bersikulo 29 nga nag-ingon, si Jesus mitubag, ang bulhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Usbon ko, si Jesus mitubag, ang bulhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo nga mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Way lain nga pinaka-importante nga gusto sa Dios Amahan nga mutuo kita sa iyang gipadala. O kinsa may iyang gipadala? Sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nang ingon, tungod kay gigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon ug kinabuhing walay katapusan. Klaro kaayo nga ang atong Ginoong Hesus ang iyang gipadala. Way lain ang iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesus. Gusto sa Amahan nga mutuo kita kaniya. Ug unsay matong tuuhan kung di ta mobasa sa Biblia? Kinahanglan nga mobasa tag Biblia aron atong basihan ang mga pagtulon-an ni Kristo nga nasulat sa Biblia. Mao na gusto sa Amahan. Og suta pag-ayo ang mga pundok nga inyong giakipan kung nagtudlo bagayod kana sa pagtulon-an ni Kristo, o nagtudlo ba na sa pagtuman o sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na pinaka-importante kay mo na gusto sa Amahan nga duha sa langit nga mao nagpadala sa atong Ginoong Hesus. O salamat sa inyong pagpamati, o sa susunod muhatag na sab ko ninyo pagkaon sa kalag. God bless to all.